kung si Isabel wala pa mapuno sa Espiritu Santo, dili unta to siya makadaig ni Maria. So kana di ay atong pangadji nga maghimaya ka Maria, ang tinuod gyud ana niya nga meaning or hinungdan mao di ay ang Espiritu Santo. So si Maria napuno sa Espiritu Santo, ug ang gahom sa Espiritu Santo nagpabilin diha kaniya, mao nga ang bata nga na tao, ang Ginoo nga nahimong tao, nahimong tinuod diha sa iyang tiyan. Nya ning atong bilin dinhi nindot kay tan-awon, nindot no, naikibutang diha sa butanganas bata kuan libro ang Biblia, kay mao na ang gauna, ang pulong niya, ang pulong nahimong tao. Karong Pitsa 24 gabi basin pag mahimo ng tao ng pulonga ana gapasabot ang pulong nga gituuhan ni Maria dunay gahom. Mao na nga si Isabel napuno siya sa Espiritu Santo, mi-declare siya unsay nahitabo ni Maria. Si Maria wa mo declare, wa siya moingon nga puno ko sa Espiritu Santo, nagmabdos nako ana balaan ning akong gisabak. Wa siya mag self proclamation. Ang Espiritu Santo migamit og laing tao aron mo declare unsay nahitabo ni Maria. So ang Espiritu Santo mao ni importante kaayo nga muunag sud sa atong hunahuna og sa kasing-kasing aron makahimo ta pagdeklarar o makamaotang mutugkad og kamatuoran. Muna karon na naglalis ning atong mga relihiyon, bisan gani sa mga Kristiyano, na daghang Protestante, na born again, na naglalis na. Nga naman, kuwang sa lamdag sa Espiritu Santo. Kaya naalagay lamdag sa Espiritu Santo, di kita maglalis. Sa inyong balay, maglalis ba mo? Labi na rungwa na kayo'y tubig. Nya way signal, wa pagi kurente, di mo maglalis. Diha sa gasoline station way naglalis. Hapit na nagpinatianay. Diha sa naglinyas tubig way naglalis. Diha sa mag-charge anang mga cellphone way naglalis. Kusog kay mo lalis, di ra ba mo hatag og donasyon? Kadtong di mo hatag og donasyon, mao gyud kusog kay magyaw-yaw. Di ba? Nga naman, tungod kay way Espiritu Santo, wa katugkad sa kamatuoran. Kay kung kitang tanan makatugkad sa kamatuoran, way maglalis oy. Ang tinuod, muhatag gina nato og gitawag og kalinaw, katagbawan, basta tinuod. Tanawa ng bana nga wa mo angkon sa kamatuoran nga asawa na niya iyang kadog mudog og lain. Nga naman wa siya matagbaw kay di man tinuod para niya. Mura ra mag ka ng prostitute nga iyang gidulgan nga inig ka wa nay lami, ngita na sa lain katong arang-arang. Pero nasayod pa siya nga kana dieng bayhana asawa din na niya sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos sa panangusa. Uy, nalimot na mo sa isumpay anay, tulog na kabuk. Sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanila, uy, dili na siya mo antuglain. No? Kay mudawat man siya sa kamatuoran, committed nako, bana nako. Mausad ang asawa. Na sa ubang mga asawa karon mga buangon sa kaistanan.
gatuo sa siya, iya sang uyab ang iyang kuyog. Na mag-text-text, masanon mag-video call, masanos laing mga laki, yapil pang pari usahay, mutubay rabasad ni. Mao na, way katagbawan. Nasa rin mga asawa, matukhangan sa laing. Niyang pari, niyangkon sa kamatuoran. Niyangkon. Kamu no, iapil sa inyong pare sa pagkaway klaro. Usahay sa di sa mo angkon sa kamatuoran. Usahay, gahunahon namin, nga negosyante mi. Mao na, ang among tanawon, ginansya ba ning misaha o alkansi? Nainigbalik sa sibot nga rin, medyo gaan kay gnaong, patay, kansi ta ning misaha da. O niya, ganig arang-arang ganig kuha, kani, ginansya ni, indot nila. Murag negosyante. Yung sa may mahitabo, maratol. Way kolekta pa dir. Maimpirno na sila. Sige. Atolan ng dawaton. Ano? Kay kamatuoran man na. Nguna, kakinahanglan tag Espiritu Santo. Sa unang pagbasa, ang propeta na si Sofonias, kuan siya, napuno sa siya sa Espiritu Santo, munang niingon siya, singgit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem, dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Sa pagsulti niya ani, giulipon pa ang Israel, under pa sila sa slavery sa laing nasod. Pero iyan ang giingnan, singgit, paglipay. O ingnon mo ron, ang imong balay, wapay ang taon maatupi, ingnon ka, singgit, paglipay. Kay moabot na ang manunubos, wag tango na niya ang imong kasakit, inighangad mo sa atop, kitang bituon ng kapastila, no? Kung saon pagsinggit sa kalipay, aning wa may atop, niya nagpadasa kag suwat din sa parokya, pader, naguba ang akong atop, tabangin, taon ko, di gyud mo reply ang pare. Kinsa mo say mo reply ana, mingon ta mo pay kuwang ning kolekta, pangayuan pa pastilan. Anya, kinsa may makasinggit og kalipay ana? Ang tao rang nasayod sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Bulahan kamong mga kabos. Di ba? Bulahan kamong mga kabos. Sige, lingi ay mong tupad. Ina, kabos ka o dato? Ina, pangutan na ba? Ina, kabos ka o dato? Yung protekyo, lisuran ako sa bulahan ka. Bulahan. Oy, bulahan ang mga kabos. Tuo mo na, dili. Kusga. Mo na si Maria, mituo sa pulong sa Dios. Mo na nga niingon diri si Isabel, bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Bulahan, ang nakapabulahan ni Maria dili ang iyang pagmabdos o Ginoo, ang iyang pagtuo anang pulong nga nagpakatao. Mituo man siya. Bahalag wa siya kasabot, mituo siya nga magpakatao ang pulong. Di ba ang pulong mahimo man gid ng tao, di ba? Mutuo mo dili. Tanang pulong mahimog yung tao. Unsay hinungdan nga ikaw na tao karon? Pangutan na imong mamagpapa, nganong na tao ka? Pulong gyud to. Nikablit ang imong papa. Na, tuog na ta. Ningon sa imong mama, okay. Katong pulunga mo ti hinungdan anong natao ka? Adi tinuod ay. Ipangutan na imong mama papa, unsay sinugdanan nganong natao ka? Pulong oy, dili gyud aksyon. Bisag honghongon, pulong mangyapon na. Ambot sa day inyong buhaton, honghong. Ingka ka na ding text-text pa der. Kanang text-text. Nganong nakapaanak man ni akong bana og laing babay. Text-text sana. Maingom din na imong bana nga, I'm lonely, very lonely.
Maingon dayon to siya, I'm just here for you. It takes away from you. If you want happiness, just text me. Di ba? Ana na siya. Marasag nakasuway ang pari na. Ato raman sa kumutek sa madre god. Ang madre mingon na, if you feel lonely, Father, just text me. I will pray for you. Inana man ang madre basta mo text. Di man pras inyo nga, see you. See you man ang inyo. Krisensyano ubod. See you ba? Adi mo ka mo ka ng text-text ka ng see you. Good. See you ba? Good na also. Good. See you. Where you na? Ano? Pero kung ano niabot man ko ng istorya. Ang pulong lagi. Kanang pulong ba? Kuyaw kay nastanan. Either i-text na ni mo imo nang isulti. Mahimo gid ng tao. Usahay sa ang pulong, mupatay sa nagtao. Makapahimo ng tao, mupatay sa ng tao, muna ang pulong ni Pilato, nakapatay ni Jesus. Ang pulong sa mga taong kasigig ingon, ilansang siya sa cross, nakapatay ni Jesus. Ang pulong ni Judas, nga, o sige, bayri kong kwarta, tudluan ta mo kinsa ng inyong patyonon, nakapatay ni Jesus. Karon ko no, kumusta man inyong pulong? Nakapahimong tao o nakapatay og tao? Kung moingon kasi mong anak, pisti kang buanga ka kalambi, biya nimong patyo no Unsa man imo siyang gihimong tao o gihimong gipatay? Patay. O imong libakon imong silingan, imo siyang gibuhi o imo siyang gipatay? Patay. O imong tagaan og kaning bonus ang imong mga sakop o kana mga empleyado, imong gipatay o imong gibuhi? Nindota. Imo pag yung pakapinan og New Year's ganing bonus, imong gipatay, gibuhi. Nya ikaw nang hatag unsa man ka, nabuhi, namatay? Patay. Dili oy mabuhi isag ka, mabuhi isag ka. Nganoan ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, bulahan. Si Maria sa iyang paghatag sa iyang anak aron patyon, wa mamatay sa kasakit, nahimo Hinoong rayna sa langit ug sa yuta. Si Kristo nga mihatag sa iyang dugo aron patyon siya, katapusang dugo ug tubig iya pagyong gihatag bisag patay na siya, nahimo na rong King of Kings and Lord of Lords. Wa ko kakitag taong manggihatagon nga nagkalisod sa iyang kinabuhi. Pangita mong taong manggihatagon nga nagkalisod. Sige. Wa, nya ka mo manggihatagon mo. Namo na nagkalisod mo. Ginay manindog na ta.